Anak kong inahan. Hinahinay nagnaog. Dali na. Hapong mga uki. Hi guys, welcome to my channel. Mama Del's Vlog. Karon birthday ni Cecil. Ako pagmangkon nga to sa Taiwan. Among siyang birthdayhan karon. Mauni ang among mga handa. Cake, pansit, litson. Kanang kuan. Asa magkuan eh? Piniritong kalapia. Litson manok dali nay. May beer meat, tanduay, coke. Nay! Thank you, Sel, sa imong birthday. Sa imong handa ron. Oh.